Hay mga bata, dali magkat-una usab kita. Ang atong pagtulunan karon mahitungod kini siya sa mga tingog sa palibot. Mga tingog sa palibot. Nagkadaiya ang mga tingog sa mga butang ug hayop sa atong palibot. Nagkadaiya ang mga tingog sa mga butang ug hayop sa atong palibot. Sayo sa buntag, nakamata si Ana tungod sa tingog nga iyang nabatian. Tuktugaok. Mao kana ang tingog sa manok. Mao kana ang tingog sa manok. Tuktugaok. Nibangon siya og nakahuna-huna nga moadto sa ilang gawas. Ngadto nakita niya ang ilang iring. Miyaw ang tingog sa iring. Nakita usab niya ang ilang iro. Aw, aw, aw. Mao kana ang tingog sa iro. Daplin lang sa kalsada ang ilang balay. Maong makabati siya sa mga tingog sa sakyanan nga moagi. Brum, brum. Ang tingog sa motor. Ang tingog sa motor. Brum, brum.
usab sa ambulansya ang iyang nabati. Sunod nga iyang nabati, tingog kini sa usa ka halas. Ang tingog sa halas. Tungod sa iyang kahadlok, nibalik siya og sulod sa ilang balay, ug didto nabatian niya ang tingog sa orasan. Tik-tok, tik-tok, tik-tok. Mao kana ang tingog sa orasan. Ug didto nasabtan ni Ana nga adunay mga tingog sa atong palibot, sama sa tuktugaok sa manok, miyaw miyaw sa iring, aw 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 sa iro, ug brum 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 sa motor, wiw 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 sa ambulansya, sa halas, og tik-tok tik-tok sa orasan. Nakatunan ba usab nimo ang mga nakatunan ni Ana? Wow, very good! Lingini ang saktong tingog sa butang o hayop. Lingini ang saktong tingog sa butang o hayop. Ang atong hulagway kay manok. Unsa kaha ang tingog sa manok? Tuktugaok. Asa ka diha ang saktong tingog sa manok? Lingini. Sige tanan. Lingini ang saktong tingog. Very good. Tuktugaok. Mao kana ang tingog sa manok. Lingini ang saktong tingog sa butang o hayop. Ang atong hulagway kay orasan. Orasan. Unsa kaha ang tingog sa orasan? Tik-tok. Aw, aw. Asa din ha ang saktong tingog sa orasan? Ang tik-tok o ang aw-aw? Sige, lingini. Ang saktong tingog kay ang tik-tok. Very good. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.